imong ibayad sa ko problema man gyapon imong ibayad sa ko. Bugay ka. Pagpangutang nimo, ang imong gigarantiya problema. Karon pag bayad nimo problema lang gyapon imong ibayad sa ko. Nga unsa mo na mga kung anak dito mo di ka man ako nakagawas niya. Ang 150,000 nagasto na ko. Paayo sa motor. Saan mo matuhanan mo? Unsa man wala ko din. Uy, ano ka nang kuan ba? Kanang payo na nila takya ba? Ante ka nang bunog ka na diron. Madugang ka na bunog sa motor, mapuno ka mo dagos bunog. Ha? May kay anak ka. Ang buntag man. Ang bayad. Kay na-ubircho na ka. Ubircho na kayo. Ang akong panito anak ko pa panay kubit. Nawala pa makagawas karon. Hindi makayo dako kay pero mo. Unsa man nga tao nga. Wala di. Abi na ko magbayad na karon sa kay imong ibayad sa ko problema man gyapon imong ibayad sa ko. Bugay ka. Pagpangutang nimo, ang imong gigarantiya problema. Karon pag bayad nimo problema lang gyapon imong ibayad sa ko. Nga unsa mo na mga kung anak dito mo di ka man ako nakagawas niya. Ayos, kalambre. Sus. Pagtarong ya, basta ikaw may pamuntan doon. Ano sa magkariya? Tarungan na yung tabarya. A few moments later. Ay, sa magkatakyang nga. Di ba nagatarong siya mong trabaho? Kay sweldo ka nga mula ka. Kaya ako mga succulents kung wala man ini mo gi. Ganing nangamatay man ako mga succulents. Di ako mga tamliliman ni mo kano. Kumulakaw sa siguro. Kumulakaw sa ka. Kumulakaw siguro ang agalon. Ulakaw ko na ako mga succulents. Giga para pres binggit. Giorder para man ako sa binggit sa online sa binggit. Ako parang gipa-deliver na rin. Kay giga para pres binggit ako mga succulents. Ako mga cactus. Madam. Oh, nanay bayad. Di ba anak mo ko to next week madam ba? Next week, sa 150,000 imo na dito sa ngigay. 100,000 ang imong gikan. Nana dito, nana sa sulod sa imong kuan, sa imong kaskad. Nana dito, sa imong katong sa imong kaskad, nana dito, nagsulod na. Motor unta akong gipalit man ba nabangga. Ang 150,000 nagasto na ko. Paayo sa motor. Saan mo matuhanan mo? Unsa man wala ko din.